Kanyang laki din! Aray, ang mga awan pag naminton malag. Awan mat, apay aya? Mapantamang magliw-liwa. Ah? Wan paray, di ka madanagan. Siyak ti makamaw ngagbayad iti inumanda. Una, hindi talaga ayam. Mapanta. Amo mat, nagita ti pag-aayat ka. Sige nga rod paray, dagasin ka inton malag. Uy, urayin ka. Nay, rumabein. Ngam nakapeles ka kidain. Papanamanan. Ay, kuha na nang, ada papanan me, kani pare Daryo. Anya, mapan kayo manan ijay inuman. Ay na, tuni aya. Kas kalakwago iti kasta nga ugalaim. Hindi na nang mat. Kahit pudno matibagbagak. Amom jay kwagaw. No aldaw nakaturog. Ngam no itirabe ay rumwar. Win. Kuwago na nang. Ay na, tuni aya. Panunutom ko mga datrabaho minton bigat. Ay nawun ka day. Saan kami mat amapan iji inuman ka? Adala na patagapag nami. Anya, Ina ko na nang. Agawi dak, inton madamdama. Pangasayaw. Ilukatan dak, itiri daw. Ay na, nagpintas mo tanda ito abar paray. Nagado ti checks. Win nga rod paray. Ngam pangasim paray. Imay ta ditoy, tapno uminom laeng. Saan nga chicks? Ha? Ang mga nalipata, mga dakayan ayat mo paray. Awan. Hindi namat among ay may ta dito eh. Ag chicks talata. Sana balay. Saan namat nga mau. Anya? Ay paray, makitkitam ti makitkita. Ha? Adda balasa nga umasidag dito yan ta. Ay no, nagpintas si ka. Kasla artista. Gapo iti kinapintas na. Sigurado awitris day ta paray. Umay agdamag no anya ti order ta. Hello, manong gwapo ah. Kan naggugwapo ah. At iti list, dagiti mino dito ay. Agpili kayo ah. Ay na, agyaman na ka, ating balasang. Awan ang yaman na, manong anak gwapo. Ay na, gusto laki di kanyak da ito balasa. Ano ah, kasla day bagbagam. Ay kuha awan, awan di bagbagak. Ay, nagpintas ka. Kaskala artista iti day ta kinapintas mo. Agyaman ako na manong. Ay na, naragsak da ito arabii. Adagwa po, anak ibaga kanyak, anapintasak. Ala, ibagayo na niya ti order nyo, ha? Siyak ti mangisagana. Kaya makitugawak mo kada kayo, ha? Naimbag nga oras yo, nana. kastamot kan kabalasang ka. Imayak nana. Salud-sudak la kumano ada ni Tony. Jack ngamin makontak ti cellphone na. Ha? Di magasak ije pagtrab-trabahuan na. Ngam na ko na dagiti katrabahuan na. Asaan ka no asimrak? Ay na, pasensya kan balasang ka. Ada ni Tony jay silid na, nakaturaw. Anya? Saan ang nakatrabaho ita? Nga main, kasta una yabartak na. Parbangunan idi nakaawit ti sinalbag alalakay. Anya? Isumot lagayam adi na sungsung-batan ti awag ko. Idi rabi ipay lang. Wan, mala, di ka madanagan balasang ka. Numakareng, ibagak nga imay ka. O sige, nana. Agyaman ak unay. Anya? Imay ni Teresa itay nanang? Wan, ibagbaga na di mo ka nusungsung-batan ti awag na kan ka. Unay matanda di babae, kasla ubing. Jack lang nasong batan ti awag na. Imayan dito balay. Ay na, kat madanagan laang matjay tao. Di ka katagyaman ta concern ni Teresa kan ka. Oh, adula amin dita, concern dita. Inton kon, i-break ko lang araw. Anya, Wait, i-break ko, no? Kasi ka na yung ti aramid na. Agayan ayat kami pa lang, ngam kasya ti ugalinan. Kasano no agasawa kami ton? Bakalin na, kasjay? Ay, awan na! Jack kaya ti babaya kasjay ti ugali na.
Lapdan na amin na kayat kong aramidan. Oho. Anya? Makiwin naswas ka kanya kon, Tony? Wen, jak ngamin kayat ti ugalin. Ha? Amin matan nga aramida kat pakibiyangam. Ay, jak kati kas na. Umay ka pa'y dito ibalay tapno ag-imbestiga ka no apay ajak simbrek iti trabaho. Unay ka matan. Tony, concern laang matkan ka. Iso anaramit ko dayjay. Ngamno di mo kaya't apakibibiyangan ka. Jakon ulitan dayjay nga inaramit ko. Promise. Ay saan? Jackpot yun day tangay bagam. Amok nga ulit tumtumanan. Iso nga, break taki day. Anya? Anya? In-break mo ni Teresa, paray? Wen, manakibiyang launay. Ay, kasla bakkalin nakmutan iti kasya nga ugali na. Anya? Amin nga ramidak, nasken amaamuan na. Apay, mabalin ayat ti kasjay. Ha? Agayan ayat kami pailaan, ngam kasjay ti ugali na. Kasanungay no agasawa kami ton. Di awanay, jak to pulos makabalog no bilang. Oo. Unay kan, pare. Di ka kitagyaman. Day sakit na ka ni Teresa. Ay, jak amokin ka, pare. Sinayang mo, ti kinasingpit jay tao. Ay na, sana ka masayangan iti babae. Iti kasli akinataar ka? Babae pa iti kumamat ko naman. Awa na. Anya? Jak masayangan ka ni Teresa. Ngamen, amok nga gusto kanyak di palasang anam amuta iji inuman iji na minsan arabi. Ha? Wun. Ay, paray, huwag gaya. Mapantamang ki di manan into malan. Di ka madanagan. Siyak mati makaamu iti inuman ta. Ay, katwan na, pare. Ay, kurso na ka talaga na di abalasang kahit. Iso pa nga si ma. Mapantaman ay. Sinumpatan at dagos niya po Diyos ti kararag ko, ha? Ha? Ingkar kararag ko asapay lakuma, tagsubli kay manen. Kat ni, awan pa'y manungal daw, kat imay kayo, ada kay manen. Wen, kahit ka mamamoy ti husto ading balasang. Kasta aya, agyaman ak unay, manong anagwapo. Awanan yaman na, basta parakan ka. Ahay. Takit-takit na tiradang, paray. Apaw! Hoy, tagtagare pare. Ala, mga lakang arudan iti arak. Rugyam tayong tuminom. Anya? In-break mo ni Teresa? Wen, manang. Tapay. Jaket, ti ugali na, masapol ka na yun nga amuan na no sa dino dagiti papanak ka na raramidak. Anya? Natural kaayan ayat mo nga rod. Jaket, tikas jay. Unay kan, siguro, ad namanin sa bali abalasang nga ar-armam. Iso akas talatan akala at tipan nakiwin naswas mo kan kwa na. Nawan mo tama nang. Ay na, Tony, amok day ta nga ugalim. Day ta pa nagrup-rupam akas kala nabisinan akanayon iti babae. Na, ni manang mo. Kat, pudno matibagbagak. Ay na, Tony, agpanunot ka kumaan na sayaat. Nagsingpot ni Teresa. Awan makunakkan ko na. Basta, jak kayatin ti ugali na. No imbaga ka jak kayat, di nak mapilit. Binagbagaakmat nanang. Ngam nagtangken ti ulo na. Laklakayan adi na kayat ti paisuro. Hay, na ito lang nan talaga ti kinababaero na. Ti awanan bain akabsat ko. Tanya ngay nga raw na nakaw. Di ka mas daaw. Takas jemot ti ugali day di amayaw. Isupay kit di timpatay na. Ti kinababaero na. Nanang, sapay la kumaata makapanunot ti kabsat mau. Kat sublian na ti kaayan ayat na. Sayang ni Teresa. Nagsingpot. Kan makitak ti panangisakit na iti kabsat mau. Kasano kumaasublian na ngay nanang. Kat adda nga rod manen sa bali abalasang nga ar-arman na.
Anya, day tatipod no nanang. Adda manin sa bali abalasang ngar-arman na. Agtrab-trabaho ka no ijay inuman. Anya! Nay, apay akas tamot tantipur mamanakaw. Kasla dapas ka napapanam. Ah, ani nanang mo? Kuno sigud mo tama nagporma dati gwapong anak yaw. Ya, papanam maya. Ay, kuha. Ijay man sentro. Pasyarak man ni Andrea. Andrea, Una nang. Di balasa nga rarmat. anya, ayunay kan. Awan pa'y ti manu alawas man ipod nakiwin naswas ka kin ni Teresa. Ngamita, adadas ar-armaw. Una. Apay kapoy. Amuyo mat. Anatar dati anak yo. Iso nga habulin ng mga babae. Ay, subargan ka man si katunay. No. Siya na nasaya at ngar aramatam ti kinagwapom. Tapnula ang pagayayamam dagiti babae. Tandaan dayta. Ne, itaman pinagmaymaysa kang ay may, Tony. Itaman pa, di mo kadwa ti gayem mo, Wan. Kaya't kung amin nasyak lang, tiga sangong mga uminom ita. Amangan no itamot lang kat aklunan nak. Andrea, agpudno ka kuma. Ay ayatan nak ka di mo no saan. Ibagam kuma. Iti kasta, amok mo ti pagluglugar. Doon yaman ti pangedeng mo, irespeto. Tony, tangalaan ti babae amang pahay iti gwapo akaskan ka. Ha? Anyat kahit mo sawan. Aklo na kung ti ayat mo. Ay ayatan kami. Sipot pa'y nagamamuta. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Andrea. Siya kung ti kararagsakan alalaki na parswa dito'y lubaw. Yahoo! Nanang! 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 Ay no! Ay, tunay. Ay no! Anya ka din day tangararamidaw. Ah, Rabain ngam agpuka-pukaw kakit day. Nakababain ka dagiti karuba. awan bibi ang dagiti karuba. Saan nga iso dati makalapit iti ragsak ka marikrik na. Anya, Yahoo! Ay no kayat da. Umay na makiragragsak ita kanya ka. Amuyaw, inaklon na kun ni Andrea. Agayan ayat kamain. anya. Una nang, pudno ti bagbagak. Agayan ayat kamain. Masigurado ka magustuhan nyo ni Andrea para kanya. Anya. Iti kabita na panaway. Ipasyar ko dito balay. Yam amok kada kayaw. Yam amok tumait kinimanang doon na. Nya, da kayon kini Andrea paray. Wen, inaklon na mulangan. Kasta ka day. Ay ka nasayat ang araw paray. Wan gayam. Apay talagang awanan ti panggap mo asublan ni Teresa. Si Kamot. Ibagbagak lang arudan nga inaklon nak ni Andrea. Nga ni Teresa pa ilat ibagbagam. Pare, ni Teresa nabayagan nga mamom. Kun imabot mo tin iti dua tawon ti ayan ayat yo. Ngam gapulang iti dayjay nga Andrea basta latan nga break mo. No iso ti destiny ako nada. Anya ngay nga rod. Ngam pare, nabiit kayo pa'y anagam-amaw iti dayjay nga Andrea. Anya ti mo ngay, no sana nasaya ti ugali na. Anya ngay nga rod. No saan na nasaya ti ugali na. Ay kaso katakmanen aparay. Kas talaga ti biyag dito'y lubong. Awan permanente. Sa bagay magkit niya pare. Ang panagunak pare. Sana mapasamak dayta. Ngamin, amok na singpet ni Andrea. Mariknak kay. Sapay ko mga rod, takasta, pare. Nan, kitaak man ti picture ti kaayan ayat mo akanayon mo nga ibagbaga. Mabit lang manang atoy. Oh, pintas niya. Anya, daytoy ti kaayan ayat mo? Uy, apay ka day. Sigurado ka kadi a babae daytoy? Kasla baklamat. Ni manang man. Tila ibagbagam ako na. Umapal ka lang, gaputan na pintas.
Kasta kat ibagbaga mo. Anya? Sana balay. Iti kabitan na panawan, ipasyar ko dito yung balay. Tapno mamamom. Tapno makitam iti personal. Tapno saan mo nga ibagbaga akas la bakla. Anya? Apa di mo kaya timakidate niya? Agayan ayat tamutin sana yan. Ay, kwa! Pakawanan na kumaha. Anyat ka't mo asawan. Kwa! Agpadatang nga da itlog na. Anya! Apay nga talang ay bagam. Mabuta nga kami. Papanunutag nga mga nuliklikan na. Anya? Kitag man. Ay, salbag ka bakla. Awanan ka itibayin. Damot nga agpaiso itlog mo. Ay, sos. Supot ka pa'y salbag ka. Agling nipatan. San kan ngagpakpakita kanyak? Mawatam. Wato ni. Unaklakit din no babae ka. San matgaya? Manangalilaw ka. Aday ta pare. Ibagbaga nga mingging ka, idiging ka. Saan mo ba unay nga mo dyan tao? Ngayon niya tinarabid mo. Diyak malipatan dito yun, napasama ka. Pare, Kanya nga dito pare. Makapalag. Ada itlog na. Sakit na. Subaw. Unay maratan paray. Nagang dod ang araw na bakla no kasi paray. Subaw. jaklo ko man imbibreak ni Teresa. Bakla magayam ni Andrea. Yung sana madlaw bakla. Ha? Kaputa babayang dating. Hanggang supot mo't gayam ti awanan bain na bakla. Ay, basol mo na ita, pare. Ken, saan lang asyak agayem mo? Ti nang palpalagip idikin ka. Ado kami. Ngam, di na kami bangag, paray. Kanya nga ita, nakasarak ka iti supot abakla? Ayawan mo, paray. Ayaw naman. Pare, pangasim. Di mo ibagbagay di orasino. Nakababain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Bakit? Ne, adakan? Huwag bakit? Nag-grocery ako na. Kan nakichindag mo na. Nabartak ka manan? Anya nga iti grinoserim? Kape. Asukal kan gatas. Kan siyempre. Amo mo na bakit? Kunakon kat. Inggulpim manan iti arak di swildom. Kata. Amo mataray-talang tiagas ti pambanog kung agtrab-trabaho bakit? Ay no! Gregorio aya! Kunaklang aruden asaan nga agas day taarak. Dadaulan na lang ti salon at mo. Impag kumamot no agurornong ka, tapno adan to pagpagas mo no agsakit ka. Unay kan bagad. Sakit adagas niya lagi din. Talaga nga agsakit ka ano day tala agin inom ti aramidam. Sapay no agsweldo ka kat maibos adagos. Taday tala arak ti pangigat-gatangam. Imbis nga urnungam. Ay, nabagad. Sayang lang di kwartag no ornongag. Ang mga nog-expired. Ay, awanan. Talaga nga inulawan ti arak day tautak mo. Anya lakit din. Ne, nanang,
Da kayo mat. Umunag kayo Agyaman na kanakaw. Anya nga day tawit yo. Karni ti babaw Nagpauraga nga min di kumpare ni tatang mau ket inlak aman na kayaw. Ay na, agyaman nak anana. Imbag lakit din tayin lakaman na kami. Ada ilutong apang rabyan mi. Nay, apay, awan ilutom asida inyaw. Awan nana. Sa anak anang palingki idi kalman. Taamok ket agpalingki ni Greg. Ngam saan mat gayam? Kape, asukar, ken gatas lang ti ginatang na. Inggulpi namanan iti arak di sweldo na. Ay sus, inton kwan agsakit. Gapo iti kaiinom na iti arak. Day tati kanayon ko nga ibagbaga nanang. Ngam awam mo dengdenggan na. Agsardeng tula siguro nga ginom inton agsakitan. Kanya lakit din. Nay, pare. Si Kamay. Aguro uray kan sa iti pagluganam. Ay, uwan baray. Nagbayag mo ti Jay. Ay, kit agtaksitan pare. Adayo mo di opisina yo, yung pagtrabahwak paray. Itulod kan iti pagtratrabahwam. Sa akto mapan iti opisina me. Ay sos, nakababayin mo da paray. Awan problema dita pare. Kas kalasabsabali. Nya laki din. Ala, magpara ka kit din iti taksi. Alang arod Saan na balay? Ado ti kwartam paray. Wan pare. Iso ang masapo na gastusan. Tama nga no ag-expired. Sayang lang. Anya? Kwarta ag-expired. Ay, unay kan paray. Nay, ada sumungat na taksi paray. Mala, para umong tamapantan. Bakit? Nadakon. Nagpalengke akon. Tapnawan di may bagbagam. Rumbang laang Tapno saan lang nga arak tigat gatangam. Oh, 2 kilo a karne ti baboy. Ken 1 kilo a bangos. Oh, adamat tinat natin. Agyaman naklakay. Tadya pagpalengke ko inayon ko lang ni urnong ko. Ay nabakit. Apay masapol nga gurnong ka. Sayang laeng kwartam no ag-expired. Gastusam kiti. In ka agpaparlor. Wano, in ka matag-shopping anya lakit ding. Agtal na ka man si ka, Greg. Ne, Diyak kaya't agastusan ti kwartak iti awan ka is kan na abanag. Agurnong akit di Tainton agkasapulanak. Ada ka utek. Aldaw mo't gaya man. Bumangon ako. ne. Nagsapa ka na bumangon ba kahit? Alas 7 lang. Awan mo't sarak ta ita, ta Domingo. Agida ka, ta maturog ta pay. Bumangon ka kit diditan tayo tamakimisa. Sigalatan bakit? Ta itunok man di karne, aginatang ko iti kalman. Agtuno kantuan, sumangpet ta. Sigalatan. Apagison to ang makatuno ak no sumangpet ka. Daytan to lamangan ng tirami daw. Mabiit talaang mat. Tainton malpas ti misa kat agawid tan. Ingkamot agyaman kadagiti parabor nga ipapay ni Apo Diyos. Umay kamot makimisa uray sagpaminsan laeng. Ay nabakit. Uray sa anak makimismisa, tagkarkararagak matlata. Anya laki din aya. Makaammo ka. Bumangon ka nga rudan, tayong kaagtunon. Siguraduam sumangpetak, nakaluto kan, taday tanto lamanganan, ti aramidag. Areglado bakit? 100%. Anya lagi din. Ne, agmay may sakan samot mare. Abay, sana si Murot ni pare Greg? Saan mare? Sika ngay, agmay-may saka man? Saan mare? Kadwak nila kay ko. Kanti anak mi. Adalagi natang dabiit. Imbag man ta si Murot da makimisa. Nilakay ko, man-mano ang makimisa.
Dayta tinagdumaan da kinila kay kumare. Ay, ni, mangrugin ti misa, mare. Sumragtan. Sige mare, umunakan. Uray klabi ti asawak kan ti anak ko. Greg, Nay. Andakan ba kahit? Oh, nakaluto akon. Natuno kon di karne. Intunok amin di 2 kilo. Mala, mangan kan ba kahit? mangantan Kan, apay nga intunom amin, jay 2 kilo a karne. Wen ata pulutanan ni man kin ni pare Edgar. Inaya bakit tagsyat kami man mat. Inumanan. Kakaiso na nga wan trabaho. Agrelax mat da tao abakit. Iso nga agsyat kami man mat kinikumparek. Saan ang makaparelax ti arak? Pakaalaan day ta iti sakit. Imbag kumamot no makasolo ka no agsakit ka. Siyak tumat lang ti maringguran. Ay na bakit? Relax ka kadilaan. Kagap-kapom anapan na kimisa. Iso asaan ka nga kung unget. Anya laki din. Mala, mangan gagit din. Akasaganan ti kanam. Amok amabisin kan bagay. Talaga ang mabisina kon. Iso nga rod amangan kan. Wen, tanumalpasak. Inak man kit di ikanda nanang iti si daenda. Uray kat adumat day ta intunom. Ay kato na bakit? Ayam, basit lang Oray, tadudua damat kinitatang. Tapno na imimas ti aginom No, adu, ti pulutan me. Anya? Nanang! Ay, adda ka mo, tanak ko. Wen nanang! Mangyagak iti si daenyo. Ay, katagyaman na ka, anak ko. Ay, anya day tayo niyag mau. Tinuno akar ni ti baboy tatang. Ado nga min dyan tuno ni Greg. Iso nang yaga. Nasayaan man. Ay, kahit kumusta mo siya asawam? Kas dyan lata tatang. Masurunak nga rod. Tainayaban na ni kumpare na. Tag-shot da ka no. Saan mo't katadakas ti arak? No, sagpaminsan lang. Tapang parelax ako nada. Ay nilakay mo kit ka na yun samot nga aginaw. Huwag nga rod tatang. Iso ang masurunak. Tamaibos ti sweldo na gapo iti arak. Ay, naanak ko, bagbaga am di asawam. Imbes nga igatang na iti arak, urnungan na kitday. Agurnong kayo, tawan pa'y anak yaw. No siyak, agur-urnungak nanang. Ngam ni Greg, sayang kanulaang di kwartana no urnungan na. Tamangan kanuno ag-expired. Anya? Ay aguuyong. At ay amot kwarta nga expired. Ay laki dead. Andakan bagad. Talaga nagabimbindas ni bagad ko. Umay ka man gidid. Saglutan ka bagad. Ay, una yan. Talaga nga impapas yumanan tinaginom. Kakaiso na nga awan sa bagad. Mare, magre-relax kami lang. Saanan a relax ti kasta. Tapirmin a bartakyo. Ang mga nudimon masurutan ti dalan mo nga agawid, pare. Ay, di ka matanagan, mare. Kabalag, pay. Gusto daytan, kitni, sumipngutan. Ang mga nudimon makita ti dalan mo nga agawid, pare Edgar. Ay na bagay. Gabalan na data. Saan mo pa pagawitan tado pa iti isyat me? Umay kagitiag tugaw dito abay ko. Tatanggayan na kami nga aginom. Di nakman ipadpadakin ka asangar. Na, Ala, pare Edgar, agawid kan. Inton maminsan tumanan ti panaginom yo. Ay, sige nga ro na, mare. Naisuti ko na. Di agawid ako nga ro din. Pare Greg. Sa uulitin. ay sige nga rod para itanay. Bagawidan na kamatan ni Commander.
Sa nabalit, ijat kanto no aginamdamanan baray. Ay, wala baray. Ay, nangarodan. Bye-bye, Mare. See you soon. Naa? Igay langit awan arak. Dito'y daga ada arak. Oh my man, bakit arakuban ka? Dinak man arakupan. Nakabangbangsit ka. Alaam tapungan kan ulis mo tayong ka maturog di salas. Oh, naikamantan bakit? Kankantaan ka ba? Ay, bakit aya? Ala, paturugin nakmanan ni Salas. Kit no nagaduti lamok. Saan aya aday ta titulagan ta? No mabartag ka, ijay ka salas amaturog. Tadyak kayat akaida ti sangar. Dito ya kwarto amaduro ka na bagat. Tama ka turturo ka kon. Kan kasladyak kabailanan timag na. Ay saan? No imbagak nga ijay ka salas, ijay ka. Ala, tumakder ka di tantamapan ka ijay salas ta makaturturog akon. Darasam! Hindi darasan. Inagmanlangan. Anya lagi din. Sa langit walang bira. Ijay langit awan ara. Tangiwat mo! Ay, una yan ayat ti asawa ka bartak. Nakaluto akon. Agita sarakon. Sa akong turiingan ni Bakit. Nakaluto kan? Ay, iuhuan Bakit. Ala, agtugaw kan. Tagar mo sartan. Sakan to agdigos. Apag isunto apumudot siya pagdigos mo Bakit. Amom lakay. Nagsimpat ka nagdungo ka. May salang ti babalawag kan ka. Day ta kinabartek mo. Isardeng mo nga minan, ti panagininom mo iti arak. Bakit? Day talang matiagas ti bambanog ko kahit. Ti panaginom ko iti arak. May mayat no isardeng mo ti panaginom mo. Sana bale, tauray barte ka. Ta sa anak akas ka dagiti daduma dita, nga agwala-wala, no kasta amabartek da. Uray pay. Nasaysaya at matlaang no saan kan nga aginom. Tadya igatang mo iti Kahit arak. orno nga klaengan. Tumpak. At day ta ka manen bakit? Kunak lang nga ruden asayang laeng je kwartak no orno. Tag-expired. Tumpak! Aguuyong ka na talaga. Ay, bakit? Saan ka kari nga agong unget? Tadata dito'y sango ti panganan. Anya lakit din. Kasano ajak agunget, kat ipilit mo matarason mo amin na mauyong. Nangalaan mo't ti kwarta nga ag-expired. Ay katingarot kwartak. Salbag kakit de. Ay, relax bakit? Ang mga high blood ka. Anya lakit din aya. Ala, mangan takit din. Ta ang mga mala daw ta iti trabaho ta. Ala, mangantan bakit? Ayun na. Day talaga ayam. Anya ti kaya tiyaw? Pizza langan manong. Sige sino ti may ibaon amapan kumatang? Ay, siya ko. Sige. Ala. Ato ti gatang mo. Ay, sige, thank you. Imbag pa'y ni Manong Greg tagdala ta kwartana. Tagtrabaho kami adwa kinibagit ko. Sana matadaw-dawatan ti sweldaw. Pas-pas-pasak nga ro da gastusan ta sayang. Ang mga nung expired. Anya, ay susiga mo Manong Greg.
Naangaw ka talaga. At daayabot kwarta nga ag-expire. Ti kwartak nga rod. Nagpasyat ka nga ron atap no saan ang masayang ti kwarta. Ang mga nag-expire. Alawon, enton malpas ti trabaho tayo, agpasyatak, anya lakit din. Hello, my beautiful missus. Kastamlatan. Day talatan agbarbar tat ti aramidam. Agungat manan, ni bakit ko ay. Sige ka, pumangit ka no agungat ka, ungat ka lang ungat. Anya ti kayat mo? Maragsa ka nak iti kastangar aramidam. Kuyatom ti taong agururay ken ka. Mala, basta ka nagarudan ata. Kaya't konti agit da ba ka? Ay no, una yung ti kastoy nga asawa. Ala, sumrag kan. Ala, maturog kan ta maturog akmetan. Puyatom ti tao. Pagkatan na kamaya, katawan matsarak tayo dun bigat. Anya lagi din. Sige, maturog akong bagat. Good night, sweetie. Sweetie tarupam. Anya lakit din. Bakit? Apay anak karupangat ka mang sapsapuyot di tachan mo. Ang sakit nga rod, bakit? Kaiinom munday ta iti arak. Nga isahan. Bisin ko la siguro dito eh. Ala, mga anak man kit eh. Ala, ingkang rod manganan. Nakaluto ak matan ka. Mangantan ah. Umuna kalatan. Diyak pa'y mabisin ta nagkape ak itay. Ala, mga anak man nga rod. Talaga nasakit ti tiyan ko. Bakit? Bakit? Agaring ka man. Anay, nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Ano kaya? Permi nagsakit ti tiyan ko. Bakit? Anay, Intan na iti ospital. Ay, sapay rabi eh. Inta nga rodan. Ang awan mo't kwartak bagat. Tapi nagsyat mi kadagiti katarabawak. Iji kwartak bagat. Iji nabati. Impadawat kon kadakwada. Tama sayangan na ka mga numa-expired. Ay na, Gregorio aya. Talaga at dinadailan ti arak ta utak mo. Nagkunakan ka nga ipadawat mo ta kwartam. Anya nga iti usara mapagpa-ospital. Ay, iji kwartam pa'y lang abagat. Amo ka daurnong mo. Isupay la ti usaran ta pagpa-ospital ko Awanan jornong ko. Nag-expiredan. Ay, alan abagat. Pangasim. Expired nga rudan, di kwartak. Anya lakit din. Kasi nakadi abagat ay namatayag sa anay ko. Anyati ko na di doktor bagat. Agyaman time pa hospital nakmatlaan. Ulcer ti sakit mo. No di mo pala isardeng day ta kaiinom mo iti arak. Mabot-botan ng tabagis mo. Isunton ti ipatay mo. Saan ka ko mga ipa-ospital kat? Nga makonsensya akmet. Ay, jakpay kaya ti matay bagat. Ala, isardeng kunti aginom. Tajay kat gatang ko iti arak. Urno nga klaangan. Itala ama amiris ko bakit. Sam gayam nga ag-expired ti kwarta. Anya lakit eh. Anya laki day. Kasapulan ti agurnaong tapno at dakaw tayo no kasapulan. Dati kwarta, saan nga ag-expired? Anya laki day. Bueno papagayam,
ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Yamanak, takamaudianan na. Sinumbatan lakbot langan, Udre. Gaputan na rin tinakaro a panagayat mo kanyak, June. Unak lagi din, unang iyo ubing akaribal ko, ti magustuhan. Awan turong tibiyag dagijay nga ubing, June. Sikati kayat ko. Tamalaksid ananakam ka. Patsyag asanak to nga isukat. Magnamnama ka, Udre. Pagbalinan ka rin na iya pagtanga. No sikat agbaling nga asawa. Kaya't tak nga ta nagiti anak mo? Okay, hindi nasaan, sweetheart. Kan awan bibiyang, nagiti anak ko iti kayat kong aramidan. Kan, adan damot din iti bukod abalan. Nasayat mat nga rod no kasta. Kaya't ka kumangayam mo kaninanang ko. Dahil tamot ti kayat ko kung mga ibaga, sweetheart. Kayat ko ama-am mo ti pamilyam. Amala, agawid ta ijabalay ni nanang. Taiyam mo ka kankwana. Itakalaang manan nga agawid dito'y balay, nga maddapay kakuyog mo. Kaya't kung ayam mo kada kayo ti boyfriend ko, nanang. Iso ni June. John. Iso ti inak. Agmanoak nanang. Ha? Agmano tilaklakayan. Kasya na ka ti Diyos. Ay manugayam ti tawon mo. Kan anya ngay tiyawag ko kan ka. Katkas lalaklakay ka pa'y ngam iti siya. 51 ti taon ko nanang. Kan anak ti rumbang nga awag yo kanya. Gaputa agbalinak ton ang manugang yo. Planok nga minan nga ikasarte anak yo. Anya, laklakay ka pa'y ngam iti siya. Ngam agbalin kang asawa ti anak ka. Manu ka din ti taon nyo, nanang. 50 lang. Idento ta si kakat 51. Inauna ka pa'y ngam iti siya. May sa taon lang, ba't tinagbagitan ta, nanang? Una, ngam tinagbaitan ti tawon nyo iti anak ko ti problema. Nanang, awan problema iti tawin ang nagbaitan mi. Gaputagin inayat kami. Mabalin ka ding agsarita ta adatalaang, Udre. Sige, nanang. Ita, anya ti bagayo, nanang. Nagpintasan ka, babae. Ngam kas kala maibibusan iti lalaki. Anya ka din day tang ibagbagayo, nanang. Apay alaklakayan pa'y tinapilim, Nanang, ti amuyo ka di, kat jak inusar ti panunot ko ang nagpili. Adda ka di pa'y nabatbati a panunot mo, ha? Natural, nanang. Adda. Anya lakit din. Ibagam man nga rod ita kanya. No apay aday jay alaklakayan tinapilim. Napadasak mo tinaadaan iti ubing akaayan ayat, nanang. Ngampasig damat aman luloko. Sadot. Kan awan turong tibiyag da. Imbag kan ni Jun ata nanakam. Kan adda turong tibiyag na. Sa anak to nga agbalin anak kakaasi iti sidong na. Kat katawaan da kanto talakay ti asawam. Awan bibiyang ko kadag iti mangkat katawa kanyak, nanang. Tinapatag, naragsakak iti biyag ko. Anya lakit din. No kasta, saan ka apaanawa? Talaga makikasar ka iti dayjay alakay? Awan makalapad kanyak, nanang. Amok nga awan to ti pagbabawyak. Kasta gaya ma. Nagsubliak manen Sandra. Tapno damagik no addan nagdurasan ti idat-daton kung ayat kan ka. Sigurado ka kade ngay ayatan na.
Anya ka dito rumbang nga aramidag. Tapno mamati ka kanyak. Sige man laang, sungbatan kan, Seb. Agpaiso, Sandra? Saan ka kati amabain abakat ti kayan ayat mo? Ne, anya ko matibagbain kat agin inayat naman. Amom, parikot ko nga minti anak ko. Ni Audrey. Apay mati anak mo? Adda kaayan ayat na alakay. Kahit, anya nga iti problema. Ay na, jak kumakayat. Ngam natangkan ti ulo na. Iso asinungbatan kamutin na. Tapno parehas kami. No kasta, sinungbatan na? Tapno makabalos ka iti anak mo? Ay saan mo't akasta? Kayat kamot laeng asungbatan, idi pa'y laeng. Ngam pampanunutag ti ibaga ti tao. Jak kayat ama ibabayin ti pamilya mi. Ngam itahata nagarami danday jay nga Audrey iti pakaibabainan. Iso anak kasaganak meten ama ibabain. Saan apakaibabainan? No agin inayat naman. Anya lakit din na ya? Wan, sigurado nga ado ti maibaga ti tao. Kasano? Adan na diskitaram a kwarta? Dandanin mahal, basta aguray kalaan. No awan mayawat mo kanyak a kwarta, nasaysaya at lang no agsinata. Ay di na kumamot sinaan mahal. Aguray kalaan ang makadiskitarak. Hay basta, saan mo abaybayagan? Tano maumaak, talaga sinaan ka. Ay saan kumamot mahal. Basta ikanak itinaan anay agundaway. Maikan kan tumat lang iti kwarta. Ay siguradwam lang. Gaputa ado tinasaysaya at amabalin ko apang isukatan kan ka. Ay saan kumamot mahal. Ipatay ko no panawan nak. Diyak kabala na mapukaw ka itibiyag ko, mahal. Apay akaslasaan kamot anaragsak itinapasama ka data, Seb. Ay kuha ngamin, mahal. At dadakala parikot ko. Anya dayta, mahal. Adda iya ospital ni tatang ko. Kat aging gaita. Sa anak pa'y anak kadiskitar iti pagbayad ko. Ay, kasta ka di. Mano aya ti bil ni tatang mo. 30,000 pesos, mahal. Kasta, ay nadakil mo gayam ti bil na. Wen nga rod, mahal. Iso ama buri-bura naklaunay. At dapay mo't nabatbati a kwartak dita. Pautangan ka pa ilaang mahal. Kaduan ka ata mapantabayadan ti hospital bill ni tatang mo tapno mayawid mo. Siya klangan, mahal. Siya klangan. Amangan no agungat ti pamilyak. No maamuandaan na kirelasyonak iti inaunangam siya. Ay sus, adayo pa'y mat nga rod tinagbautan ti taunta. Ay ingam ne, saan ka kumaamasak-sakitan Engam, saan ka di, anak kaunget ka? Idinaamuam nga inauna ti kayan ayat ti anak mo? Ha? Ay, idyak lakit di kayat ama kang ka iti nasakit asao, manipod iti pamilya. Malangarod, si kalatan ti mapahan mahal. Itad ko laang ti 30,000 ken ka. Kung nagtumot nga adda kwarta day jay abakat. Kat no nagado ti taraken na adinguan. At dapay di maababoy na anakitak. Sos! Dandanin mabalin nga ilako dagi jay. Saan kun abay bayadan to'y impautang na? Ay, imposible asingiran nakpailaang mo day jay abakat. Tinasayaat, mapana kon iti ayan ni Nicole. At dan mayawat ko akwartakin ko na.
iti kwarta, mahal. Wow! Nukastoy ko maakanayon. Saan ko ang malagip ti mangisukat kan ka? Maagkan ka man? Nag-itakat ay na. Nagmayatan. Talaga anak kapimpintas ka, mahal ay na. Aramidag ti amin. Tapno sa anak nga isukat iti sa bali. Kayat ko ang mapantag pasyar. Ay kat mapanta ang mahal. Mapan ka nga rudag sukatan Tamapantaag pasyar. Okay. Urayan nak nga rod, mahal. Flowers for you, sweetheart. Agyaman nak, sweetheart. Imbag tay may ka. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya day tak, sweetheart. Ni Nanang. Ada nakadamagak nga ada ka no boyfriend na nga ubing. Anya? Sino tinakadamagam? Taga-idyayan mi. Kaaruba ni Nanang. Agpaiso nga ta. Kayat ko amaamuan no agpaiso. Iso ako yoganak. Taagawid ta itamat laang. Kasla imposible nga da kayan ayat dinanang mga ubeng. San ka rin? Adi na kayat gaputa dayo ti bait ti edad ta. Ita, naki-boyfriend iti ubeng. Daitang harap ti pakaskas daawat. Iso nga agawid ta itamat laang. Agmano ak Nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Lukas ta, saan da kun akaungat nanang? Saan anak ko? Lukas ta, maawat da kun amanugang yaw. Un ko naktumag. Gapo ka di, tadamatan ka ayan ayat yung nga ubing da kayo. Nakaamuam iti dayta. Sweetheart, mabalin ka di apanawan na kami pa'y kaninanang. Adala ang kayat ko nga ibagakan kwa na. Okay, sweetheart. Agtungtung kayo pa'y nga agina. Anya tinaknakan yu anak ki ayan ayat iti ubing Nanang. Ay na anak ko ay. Kastoy gayam tirik na ti makiayan ayat iti ubing ay na. Kasla ak maitay tayo. Kasla umubing manen tirik na. Anya kayo lakit din Nanang? Bakit kayo lang arudan? Sumayot kayo pa'y laang? Ay. Saan mo nga ibagbagati kasta kanya kanakaw? Tano sa anak asumayot. Saan ka anabuo? Yan niya lakit din. Nanang, masigurado yu ka di nga ay ayatan na kayo day dya alalaki? Na, anya ti pagkitkita am kanyak. Sa anak nga aayatan kasta. Saan mat nga iti kasta Nanang? Ngam nagbirok kayo kumamat, adya kataw-tawanan niyo? Kat awan mo't agaram akataw-tawanak. Day mo't ubing tinagaram, di iso ti sinong bata. Ay Nanang, ang mga nukwar-kwartaan na kayo laang. Ibagayo man kanyak tagpaiso? Dimawat ka din iti kwarta kada kayo day dya alalaki? Saan adimawat ngam pinautanga? Anya? Manungay ti impautang yung? Secret ko mo't Apay, masapol nga ibaga ka amin kan ka. Ala, paliiwan yung man no agbayad? No saan nga agbayad kat umutang tumanan? Saan yun nga ikikan? Ta sigurado akwar-kwartaan na kayo laang Nanang. Apay sika, kukwartaam nga ron ni John. Gaputa ubing ka nga misaw. Nanang, apay kumaakwarta akay kat adamat kwartak. Saan akwarta ti kinayat ko kankwana? Da kayo ngay, amamuyaw day dya lalaki. Anya ti trabaho na. No talaga napudno kada kayo, iam-am muna kayo iti pamilya na. Ha? Ay, tsaka mo no anya ti trabaho na. Saan kumutin anadamag? Kan bayam, taibagak to nga iam-am muna iti pamilya na. Usarin yung matapanunot yung ananang. Saan kat aday talatan puso yo, ti usarin yo. Malawunan, anya laki din.
Nabayag adi ka nagpakpakita kanyak, manipod imutang ka. Pasensya kan, mahal. Amumat akaruror ni tatang ko sa ospital. Siyak tinangas asikaso kan ko, ana. Ay, kasta ka di. Ay na, mailiwak ngamin una yan kan kamahal. Ikaw. Marako. Ura siyak mat mahal. Mailiwak mat tan unay kan ka. Amo mahal, kinasarita nakti anak ko. Kat saan nga umanugot iti relasyon ta? Kasano nga rod itan mahal? Di mo kunaan nga agsinatan. Saan mahal? Ngam kayat ko nga iyam-am muna kadagiti naganak mo. Anya? Saan mo akaya? Ko. No, saan mo akaya? Pasensya kan. Ngam isardeng tanday ti a relasyon ta. Saan? Sige, iyam-amo ka. Ngam, saan pa nga ita? Ibagak pa nga umuna kadagiti dadakkel ko. Masapul nga agkunaya kon. Gundawayak ti kaawan dahi abakat Sandra. Urayak lang dagiti inawagak apangiloganak kadagiti baboy na. Itaray kong dagita a baboy na. Tauray agsina kamain. Pagan anong mat ngay amoy ti pamilyak. Di dakpay din kinatawaan numangiawid ak iti bakit. Uray awan mat ang yalaki dahin. Apay ngay nga awan mo't dito'y ni Seb. Kinunana nga urayan na. Ngam saan samot din anak ka uray. Ay, nakimisa akpay ngamin, sakbay ang nagpalingki ak. Pinakan na nga ta, dagiti tarakan ko sa pimanaw. Imbilin ko mo't apakanan na. Ay mapan ko man kitaan dagiti baboy ko. Apay ngay, awan mo't dagiti baboy. Sa dino ngay ti ayanda. Ay awagak ni Seb. Isulakit di tinangala ka dagiti baboy ka. Ay ayan nantay silpon ka. Ay atoy naibulsak gayam. Ay awagak man tinalaing alalaki. Apay ngay, out of coverage mode. Kaya't ka di asawan, alino kunak day di alalaki. Ay na, daytoyin ti bagbagak ka na kayo, nanang. Ay, awanan anak ko. Awanan tay baboy ko. Dakkel pa'y mo ti gastos ko kadagi jay ababaw. Dandani dan malakaw. Inten mo pa'y ti daduma pinagpunak ijay. I-report tayo iti pulis dahi ti napasamak, nanang. Anya ti pudno anagan dahi di lalaki. Ay, diya ka mo ti pudno anagan na anak ko. Ay, unay kayo umatan, nanang. Picture na nga eh. Ada ka di picture na kada kayo? Awan matlaang anak ko. Ay, nananang. Intun maminsan, saan kayo na basta agtalaglatan? Iti saan yung mat nga am mo alalaki? Anak ko. Nagsabay lang kumata pakawanan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anya, panggap mo ti lumaban man ang counselor lakay? Wan bakit?
Dahito ti plano kita. Ang lakay, di na pan nga eleksyon, naabak ka. Ang mga numaabak ka manan ita. Saan kumamot nga minakas sa ti bagbagam Maria? Ti ibagam kit de, mga bakak. Ay, alaa, adaken ka dayta. Lumaban na ka talaga bakit? At dagamin ti planok ita, anay dumduma. Itikas dya planok, masiguradok ang mga bakak. Anya dayta lakay. Kat ibagamot kanyak nga asawam No idinapan nga eleksyon, naabakak gaputaawan ti inwaras ko akwarta. Anya? Ti plano kita bakit? Agiwaras akit ti kwarta. Anya? Kayat mo asawan. Gatangam ti butos ti tattao. Vote buying kasta ka di? Kasla kasta na. Ay. Agar-aramid ka. Intun kon. Di ka di madaragan bakit? Planado ti amin. Amo ngay suday tuyin ti kundaway kong agtugaw kas kansilor iti ili. Pangalam nga rod iti dakkel agatad nga iwaras mo iti tattao no bilang laang. Ha? Ay kano kasupulan nga ilakok ti lugang ko. Aramidag. Agtugawak lang nga kansilor. Bakit? Ay na! Diyos mio, Marimar! Ay, sana all masaya. Makapailik nga rod, Mare. Dandani ak na idugmam itay di kalsada. Apa nga adandani pa lang, Mare. Ay, di ka pa na naidugmam nga rod. Ay, sika talaga, ha? Amo, Mare. Lumaban mo't gayam manin ni Tonyo akan si Lorita. Nalabsak nga ro dagiti kaslabakes at tarpulin na iya kalsada. Isukit ni makagapagistayak na idugmam salbag. Anya? Manan? Wan Mare, ay na, pakanawam. Ay, naabak lang nga ro din idinapan nga eleksyon. Kan naabak pa 3 years ago. Gamita, napiksapi lang ti pakinakam na lumaban. Kat? Aramidin na nga rod kano ang negosyo ti politika no bilang tamapagasatan ang mga abak. Tiyawanan ba in? Iso asan kayat nga ibutos dagiti tao nga putakas ta intensyon na anang serra kiti politika. Pudno day tamare. Awan kat babain na lumaban manin nagposkol ti ropa na kunak manin. Awan lat pamatik ang mga abak dahi dya pinarswa. No dakas ti intensyon na iti politika, no serkan na laeng tapno agkurakot, otot na. Ha? Nilagi ding. Makapaulok man dayta. Makapaila ka talaga na. Naabak lang aro din hindi na pan eleksyon. Gamita, lumaban manin. Ay, amok ti ugali day di aton nyo. Serken na lang ti politika, tapno agpabaknang. Agkurakot iti kwarta ti gobyerno. Day tangarod ket na. Padpadala nga rudin nga wan nagadalan na. Nangalalaan na nga tamot ay ati turod ti pakinakam na lumaban. Supay, arig na lang nga padpada nga gipaspasto iti kalding. Gamni, agnayangay mo tinakansilor ko no. Ay, jak lapat yan ang mga abakday jay. Oho, amo ti tattao, no kasano ka bangsit, ti bangsit na. Duada pa ikit di ang agasawa. Sumat. Hay, sarikan da ngagpaiso ti politika. Ngam saan ngagserbi ti panggapda. No diket, sarikan da tapno agkurat. As easy as that. Nalaki ding. Anyat ko nam? Ilakom tilugan talakay? Kuhan ko mabakit. Ay, awan gaminan ti amok apangalaki ti kwarta pagkampanyak. Naibus ti kakaiso ng iduldulin ko. Anya? Amin mo't nga malabsak kita gigil na. Narigat mo na, no saan ko apat gan.
Amangan no iso lang ti makagapo as andak to nga ibotos no may nga eleksyon. Ay, katsi ka, no ko na mga ilakong. Uy, bakit? Ilakok lang eh. Di ka kani madanagan. Tano mapakasata na ang mga bakas kansilo. Adun to tilugan ta. Saan lang at alawon o pat. No di ka 5. Anya? Uy, bakit? Saan nga imposible dahil ta mapasamak? Laki di mga baka? Anya laki din? Nay, apay pare. Magmag na ka matay. Ha? Apay tilugan mo nga eh. Ay na pare. Ila ko kun iti na panalawas. Ha? Ginatang ti kumpare nga day ili. Ay, kasta ya. Apay nga ngayon lakang pare. Nagmayatan tilugan mo. Ay, saan ko kumangaroon nga ila ko pare? Ngamawan nga minan ti kwartak. Nga usar nga kampanya. Iso napilitan ako na nang ila ko. Anya? Padasag mamuti strategy. Dagiti naglabas sa politician pare. Ginatang dati boto si tao ka. Anya? Vote buying ti panggap mo pare. Ay saus. Madinsa pare. Ha? Una yan. Pare, iso turuda ka nang ila ko itilugan ko. Sana balin? No mga bakak to kas kansilo. Ore man, no 5 ton tilugan ko. Anya? Ay, si kakit di mo pare. Kasla ko na malimaban ka lang nga kaunsilor. Tapno agbabak na. Ha? Ay, saan mo takas na pare? Lumabanak, tapno agserbi. Ay, anya lakit din nakapanunutan dayta. Diyos mio, Marimar, kunak maning. Musyak lamay sa. Uray siguro bayadan na kita 500,000. Saan ko nga ibotos? Ay, oray siya Oray pa milyones titid na kanyak. Saan ko nga ibotos? Nagalasa ka panunutan. Ay, oray siguro warasan na amin ti umili iti ribo-ribo no di damot kayat ti ugali na. Awan lata. Ay, wala. Amo ti tao ti bangsit ni Tonyo. Duwada nga gasawa. Isupay Isu nga awan pa matik ang mga bakday dyan. No siyak mo't amay sa. Oray ikanak iti mano aribaw. Ha, talaga jak kayat nga ibutos. Ha? Panagkakampanya pa'y lang, ang kasta una yun na pangas kan lastog na. Kasanon nga'y no mga bak, di ka nakarkaraon. Ay, wala na. Putno dahi ta. Ha? Itanto, kaya pa nagkakampanya. Numasabat dita kalsada kit naka-chin up. Ha? Ako namlan bagi na ti dalan. Day tangarod kat. Iso ano mga bak day jay. Sigurado nga ad-ad pa'y amanayunan ti lastog na. Mangibadok iti pada na atao. Ado ti saan nga kin kaya tamang ibotos kin kwana dito lugar tayo na. Ha? Amin kami a pamilya. Saan mi nga ibutos? Oray karo ba? Tanagalas mo nga min ti ugali na. Kun kang runaan na. Nagalas mo laang ti intensyon na iti politika. Anya? Naibusan ti kwartaan naglakwam itilugan lakay? Un, bakit? Nagbiit ang naibos. Ado man nga min ti paggastusan ng runa no kastoy pa nagkakampanya. Anya? Kasano nga rod itan? Pangalantan nga iti usaran tangag kampanya. Gatni, adda pa'y dualawas a panagkampanya. Dahil nga ro ti pampanunutag bakay. Pare ko kumanay, no sa dino ti pangalaak. Una yun ay ati kastoy. Pampanunutag. Anya nga tano isaldak pa ilaang da ito'y balay. Anya? Un, bakit? Oray isaldak pa ilaang iti bangko. Sana bali, tano mga bakakas kansilo. Saka inda dagos. Kan makagatang tamot lang nga dagos iti lugan. Basta mga bakak lang. Anya? Promise bakit?
Narigat mo tagkampanya nga awang kwarta na. Ala, adakan ka day tatunyo. No ti panagkunam kat pagsayaatan ta day ta, then go. Isaldampay laang day to'y balay. Ngam siguraduam laang amay sublimat lakadata kalpasan ti eleksyon. Anya? Agraman ti balayaw, kin na isaldamon, pare. Uwan pare. Ay, nagastos talaga tagkampanya. Ay, talaga nagastos pare. Taagi warwaras kan sa mga amin tinagdadakkel agatan. Ha? Day tamit tinadamag ko pare. Uwan pare. Putno dahi ta. Agi warwasak ngagpaiso ti kwarta. Kahit kulaang tagtugaw kas kansilor. Anya? Sana bali dahi ta kwarta. Uray kasano kadakkel ti magastos ko ita pa nagkakampanya. Tanong mga bakak. Masubot ko amin nagastos ko pare. Kumita akbay. Anya? Ay, unayin day ta kapanunutan pare. Kaslamla ko na nga ramidem talaga ang negosyo ti politika. Saan ko mamita kasta pare? Saan mo takasta pare? Sigakit di mo. Mala, di ta ka man lang. Ay napaw, nagturod moten anang isalday ti balayda. Nupudno day ta adamag Puno day tanana. Ni Danilo mat tinangibagaan na. Ay una yan. Nagpigsa ti pakinakam na anang ilako iti lugan kan nang isalday ti balayda. Gaputa sinigurado na amang abak kas kaunsilor. Patsimot no mga abak tikaskan ko ana. Anya laki din kunakmanin. Mahirap umasa. Nakakasakit lang ng damdamin. Ibagaman kadakwada dayta. Ay kat ibagak to no maabak. Kalpasan di eleksyon. Anya, ay marurod kan ka Oray pa agkisiw itirurod na. Awan bibiyang ko kunakmanin. Una yan. Talaga amang namnama ang mga baktay di aton nyo Ayun maring. Sure win ka nung arod. Gaputa nagiwarwaras iti kwarta. Apay, umdas ayaday jay apang ibasaran tapno masigurado na ang mga abak. Ay, anya lakit di. Amumutan, mare. Agasam man. Ididamo, inlako na tilugan da. Sa ita, insalda naman ng tibalay da. Ay, anya ngay nga taman ng ti sumaruno ay saldana, wano ilako na. Ay, kit ni bakit nan ati saldana. Tapno daw sa rin na pagkampanya. Kan adapay ti iwaras na iti tattao. Anya? Ay namare, asino kumangay matimait amang gatang kinibakat na. Oray siguro ipadawat na awan mga yat. Malay natin, may mailawaan. Ay, unay na biyag. Gapulang iti gagra mga habak iti politika. Maila ko kan maisalda amin ng asan arumbeng. Anya laki din ko na manin. Apay, nagunagmatanday ta panagsan na ay mulakay. Inton bigatan di pa nagbubutos. Bakit? Makapasinay siya. Lakay, awan ti rumbang apagdanagan ta saan aya? Napan a milyon ti kwarta nga inwarwaras ta iti tattao. Iso ang masiguradok ang mapagasatan ka. Ibutos da ka dagiti inwarwarasan ta. Sapay la kumangarod ta kasta. Bakit? Iso asaan ka ngagsanay akasta. Gaputa awan pagdanagam, kunakmanan. Anyamot tan ti kasta. Salbagit di. Awan serbit ti amin ang rigat kan panog. Ay, oo na yan tikastoy. Dagmaklon da ito napasamak. Apay na abakak. Saan na mabalin da ito? Ay na, lakay. Ribo-ribo dagiti tattao en warasa kiti kwarta.
Ngam apa ang mabilbilang laang tibutos ko. Anya kay nga, Rod. Ala, agulibag kan lakay. Nakababain ka dagiti tattao. Saan? Sana mabalin ti kasto na pasamak. Iti kinaadutin warasak. Nasurok lang asang agasot tilang ibutos kanyak. Manuti putantes dito ili tayo. Ala, huston lakay. Pang-asim, agawitan. Uray agungat-ungat ka dito iti mano nga oras. Saan mo ang mabaliwan ti resulta ang naabak ka? Ay, naapaw. Ay, nagmayat mo tinday ta pa nagkatkatawam. Uray, saan mo nga ibagat katkatawa? Amuklatan, mare. Ay, makapailag. Nag-vote buying ko naman. Yung naabak mo't latatiloko. Kaya saman, ribo-ribo na gitinwaras na kwartang manulaang dinangibutos kan ko na. Oo na yan. Dahil dati makapanatnet nga uri ang vote buying, na amuti tao ibang sit yung takas ng intensyon na iti politika. Awatan da ngagpaiso ti kwarta, ngam saan damot nga ibukotos. Oo na yan. Nagturin tuman nga na lumaban kas kansilo. Kat amo namot iti bagina, anagalas ti ugali na. Pag nakmandamot ita, nalpas ana ilako ti luganda, kana isalda ti balayda. Para makita man ti laing dano agkorre mutlaan. Anya, sakti pagutangam iti kwarta, tunyaw. Uwin ko manana. Ang mga nuad na nawadwad a kwartayo. Pang-asiyo ko matapautangan dakpailaan. Ha? Pangsakakla ko may jabalay may ana isaldak iti panagkamkampanya. Anya? Ay, apay ngamin nga insaldam. Insaldam ka de, gaputa siniguradom ang mga baka. Ay, una yun, day tatunyak. Nana, Daytoy lat maibagakan ka. Uray ilako kan isaldam amin, tapno laeng adda maitad mo iti tattao aso katibutos da. No di da kalat kayat, awan maaramidam, maabak ka talaga. anya? Inawat da dagiti inwaras mau, ngam saan da ka mga imbutaws. Anya lakit din. Ay natunyo, iti kasta ngamin nga ugali yu iti asawam. Awan gasat mo iti politika. Anya laki din. Anya? Sika? Umuutang kanya? Ha? Anya ay kumamot ti maipautang ko kan ka. Pangaasim ko mamatan No awan na talaga ti kwartam, ang mga no adam mo mabalin ngagpautang. Ay na, awan ti amok manang Maria. Aday ta, sinigurado yung amin ang mga abak ni Tonyo. Iso nga inlako yung tilugan, agraman balayo. Insaldayo, gapulangi ti politika. Anyangin ita, nga. Anya? Ay, pasensyakan man ha. Ngam awan maipautang ko. In kayo umutang ka dagi jay, inwarwarasan nyo iti kwarta ribu-ribu, iti pa nagkakampanya. Anya? Ang mga no isuda mo itla ti makatulong kada kayo. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.